So, Imo ang dudske? Ay di na imo ang dudske? Ina, unsay imong ikaistorya sa Barangay Santo Niño? Unsay ikaistorya nimo sa Barangay Santo? Hi madam, unsa may ika-istorya nimo sa baybay sa San Antonio? Yugot. yeah. Kinsa na ang dudske? Dili na imo ha? Ah, dili na imo ang dudske? Kanang litring na, unsay ikaistorya sa litring? Gwapo dili ina. Ay, gwapo. Ah, gwapo ki. Gwapo. Di Ito kita. ka na? Bisa kita tubang sa Ay, sa kayan. Nindot na eh. Ang magsisi sa giyan eh. May hapon diya madam. Unsa may ika-istorya nimo sa baybay sa San Antonio? Ang kaistorya na ko, daghan yun kay ka mangisda ay diri. Puto na, tinuod na lang doon puno niya. balik. Mao ba madam? Oh, maugyod. Except sa kuan madam, sa daghan nimo nakita nga mananagat, unsa pay lain nimo nakita sa baybay? Daghan na kanang kuan, daghan na nga ligo. Mao gyud tinuod na. Oh, daghan jud nga ligo rin. Kami iapil og kaligo. Lagi no kay igang man kun madam no maong nindot yung maligo madam. Lami kay kaligo ba. Then gabi na bitaw mo undang para maulian jud mo kaigang. Mas nindot yung maligo madam sa hapon kaysa udto kay dili init. Oo. Lagi madam no kay pampawala po sa init. Oh, pawala jud sa kaigang pod ba. Ah, mao ba madam? Oh, di puta malikod udto kay Sayang atong lotion o gluta. Nuod na. Okay na to madam? Ah, okay na sige na madam. Salamat. Salamat.